palihog manindog alang sa pagsugod. Pagkadagan sa anihu Taganunta kita sa Ginoo Sa ngalan sa mahanog sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maana kaninyo. Mga igsoon ko diyan ni Kristo, karong adlaw atong gisaulog ang Domingo sa Santissima Trinidad, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Tulo ka persona sa usa lamang ka Dios. Busa ning atong paghari karon sa santos nga misa una sa tanan, magpasalamat kita og atong daygon ng Ginoo tungod sa tanang mga grasya ug panalangin nga gihatag kanato ug sa tagsatag sa kapamilya ug sa atong tibuok Kristohanon nga katilingban. Ug aron maandam kita karon sa paghalad ning santos nga misa, maghinulsulo na kita sa atong mga sala. Nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan. Kaninyong mga igsuon nga nakalapas sa kugda ko uyamot, sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kaya akong sala, akong sala, akong nakong sala, busa na nga muyo ko kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santo ug kaninyo mga igsuon aron ninyo akong iampos sa Ginoo nga atong Dios. Kaluyanon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, danon ta kita niya ngadto sa kinabuhi nga dayon. Sa Dios dito sa langit.
kini sa yuta. Nagasimba kami kanimu, nagapasalamat mi kanimu. Nagaday kami kanimu tungod sa imong himaya. Maya sa Dios dito sa langit. Bugtong anak sa amahan. Inong Diyos, Kordero sa Diyos. Nagawag tang sasala sa kalibutan, kaloy kami. Kanagalingkod sa tuusamahan, dawatang among pangamuyo. Hangin, ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labi, alang duno, Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo diya sa imaya sa Diyos nga mahal. Amen, amen. Maya sa Diyos dito sa lahat. Magampo kita, Diyos nga amahan nga sa pagpadala sa pulong sa kamatuuran ug sa Espiritu sa kasantos ngani sa kalibutan, mipadayag ka kanamong mga tao sa imong katingalahan nga misteryo, ihatag ka namo dinhi sa among pagpadayag sa matuod nga pagtuo ang pag-ila sa himaya sa tunhay nga Trinidad ug pagsimba sa iyang kahiusa diya sa gahum sa iyang kahalangdon. Kini among ipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Palihog manglingkod di atong paminawon ang pamalan ug pamalandungan ang mga pagbasa. Pagbasa gikan sa basahon sa busa abas si Moises nga bato sa unang duha ka ug sayo pagkasunod buntag mitunga siya sa bukid sa Silaniya ang duha ka papan nga bato sumala sa gisugo sa Ginoo kaniya unya mikunsad ang Ginoo nga gilimisan sa panganod ug nagbarog didto uban ni Moises ug gilitok niya ang iyang ngalan ang Ginoo. Miagi ang Ginoo sa tubangan ni Moises ug miingon, ako ang Ginoo, ang Diyos nga maluluyon. Dili ako dali masuko ug hupong sa gugmang walay paglubad ug matinumanon. Mihapa dayon sa yuta si Moises ug misimba. Miingon siya, kung tinuod gayod nga nahimuot ka kanako,
Hangyoon ko ikaw, Ginoo, sa pag-uban ka namo. Tig-a kaayog kasing-kasing kining maong katawhan, apan pasaylua ang among pagkadautan ug ang among kasalanan, ug dawata kami ingon nga imo na ang pulong sa Ginoo. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigunno ikaw, Ginoo, Diyos among mga katigulangan. Angay kang daigunno bayaw, labaw sa tanan sa kahangturan. Huwag daigun ang imong balan, may mayaong ngalan. Angay daigun og bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Himaya o pagdaig hangtod sa kahangturan. Daigun ikaw diha sa templo, sa imong balang himaya, angay kang daigun og bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daigun ikaw diha sa trono, sa imong gingharian, angay kang daigun og bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Daigun ikaw nga nangadungaw ngadto sa mga kahiladman, gikan sa imong trono diha sa mga kerubin, angay kang daigun og bayawon, labaw sa tanan sa kahangturan. Amen.
igun ikaw diha sa aling sa kalangitan ang ang ikang daigun na bayan labaw sa tanan sa kahangturan. Maya, oh padai hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa kaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Karun mga igsuon, manamilit na ako. Paningkamuti ninyo nga mahingpit kamo. Pamatia ang akong mga hangyo. Paghiusa kamo og pagmakigdaiton. Maguban unta kaninyo ang Dios sa gugma og kalinaw. Pagpangamustahay kamo uban sa halok nga inigsuon. Nangamusta kaninyo ang tanang katawhan sa Dios. Maguban unta kaninyong tanan ang grasya sa Ginoong Hesukristo. Ang gugma sa Dios ug ang pagpakigambit sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Palihog manindog alang sa Santos sa Ebanghelyo. Aleluya, aleluya, aleluya. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Si Jesus miingon kang Nicodemo, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan og tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kun walay padala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsidot kundili aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog manglingkod sa makadiyot. Maayong buntag ka rin yung tanan. Karong Domingo wa usab, Domingo Santissima Trinidad. Gitawag usab karon og Sunday or Beck Sunday. BEC Sunday, Basic Ecclesial Community Sunday. Ang Domingo sa Basic Ecclesial Community. Busa, iampo na sab nato ang atong mga Basic Ecclesial Community nga hinaot unta nga magmalahutayon sila ug magmalungtaron sila sa ilang
panaw isip usa ka komunidad nga matuuhon sa Dios ug sa kanunay nagtan-aw sa kaayuhan nga gihatag sa Dios kanila. Mga igsoon ko na ni Kristo, karong adlaw atong gisaulog ang Domingo sa Santissima Trinidad. Tulo ka personas sa usa lamang ka Dios. Oy lisura man ako der, oy tulo ka personas usa ra ka Dios. Disura man na, oy disud kayo atong saysayon. Matud pa kini kunong misteryo sa Santissima Trinidad. It is a mystery not to be solved, but a mystery to be lived. Dili kuno usa ka misteryo nga angay sulbaron, kundili usa ka misteryo nga angay puy-an. Ang sikat o ilado kayo nga istorya mahitungod sa Santissima Trinidad, mga igsuon, nahitabo sa panahon ni San Agustin. Ako lang tingaling baguhon ang inyong hunahuna, basin mo nakahibawa na mo ng istorya ha. Si San Agustin Manggod, sa dihang nataw siya ng kalibutan na bright man ni Kaisiya, gusto niya nga tugkaron o nganog yun nga na may tulog ka persona sa usa lamang ka Dios. Gusto niya nga tugkaron. Muna nga sige siya gunahuna, sige siya gunahuna. Usa ka adlaw ni Ana, naglakaw-lakaw siya at tubangan sa baybayon. Des baybayon ba? Unya nakakita siya usa ka bata. Gipangutana niya ang bata, yang ina na, dong, dong, nagunsa man ka dong? Ningingon ang bata nga, naghimo ko gatabay diya sa bas. Nga naghimo mo gatabay? Gusto na ko nga ang tanang tubig sa dagat, isud na ko sa atabay. Ningkatawa si Agustin, uy, mahimo ba rin na nga, kagamay na imong atabay, unya kadakuha ng tubig niya, isud mo sa atabay ang tanang tubig diya sa dagat. Ug niingon ang bata, Agustin, Agustin, ingon niini usab ang Santissima Trinidad, it is not a mystery to be solved, but a mystery to be lived. Ug dito natauhan si San Agustin, mga igsuon, siya nga, uuday, no? Ang Santissima Trinidad di ay, dili di ay usa ka misteryo nga angay sulbaron, kundili usa ka misteryo nga angay puy-an. Muni kang San Agustin, mga igsoon ko din ni Kristo, kung pangutanon ko ninyo, sa unsa man gyud nimo Father ikatandi ang Santissima Trinidad, mura gunaog 3-in-1 coffee. Nakakita naman mo 3-in-1 coffee, no? Kanang 3-in-1 coffee, kung inyo nang ablihon, kape na siya. Pero ang soda na, kape, asukar, o creamer. Mabito na nga 3-in-1 coffee. Sa ito pa, tulo ka sahog, kape, asukar o creamer. Pero imo nang ablihon, hindi na nimo matagsa-tagsa ka nagisagol-sagol naman na siya. Pero kung imo nang butangag ini tubig, kape na siya. Di ba murag Santissima Trinidad? Murara. Pero di gina siya Santissima Trinidad. Kaya Santissima Trinidad, usa ka Dios sa tulo lamang ka persona. Sa ato patulo ka persona sa usa lamang ka Dios. Pareha ra gud na og kaminyoon, kana laging kaminyoon. Bisan tuod og ang imong dibitaw sa amua, sa among side lang sa among pamilya, nagud ko iyaan gud nga ang akong iyaan ning adto na gud sa mamahimong asawa sa iyang anak. Ging na gud nga susday kung magminyo mo anak kung anak day wa gyud kay ma daw-daw nang akong anak kay patigin ang buguya. Yon saon man lagi nga gugma man. Gugma. Gugma mo yung nagsugo. Mauna nga, gipakaslan yun. Nakasal yun sila. Kagit ay mahimo na, nakasal yun. Pero pag humagkasal, kahibaw mo mga igsuon, katong bugoy kayo nga igagaw na ako, nahimong paborito kayo sa iyang in-laws, sa iyang papa o mama sa pikas. Kaya nga no, mo ilang masaligan sa ilang panimalay o sa ilang negosyo. Sa ato pa nausab dayon ang iyang kinabuhi sa dihang naminyo sila. O tungod lang ito sa gugma, mga igsuon ko din ni Kristo, tungod sa gugma, tingali daghan kayong istorya nga pareho susama sa akong mga giistorya, pero dili lang tingali nato sa isayon ang tagsa-tagsa, kundili ato lang ang ibutang sa atong hunahuna o sa atong pagbati. O karun, palihog manindog alang sa atong pagtuo, galang sa pagbago sa atong pagtuo. Nagatuo kami, Isus sa kadios, ang amahan, ang makagagahom sa tanan,
magbubuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa kaginoo su Kristo ang bugtong anak sa Dios, yanak samahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, yanak dili binuhat usa ka kinaiya sa amahan. Pinagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tao galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay o nahimong tao. Tungod ka nato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay o gilubong sa ikatulo ka adlaw na banhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misa ka siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga may mayaon aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Ug ang iyang harian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang ginoog ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa mahanog sa anak, dungan sa mahanog sa anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko o Apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa kabunya galang sa kapasailuan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Magampo kita sa Dios nga magkahiusa ang tanang tao bisan nagkadaiya ingon nga ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo usara. Sa matag pagampo ang atong itubag, hiusaha kami Ginoo, palihog atong usbon. Nga ang simbahan, pinaagi sa iyang pagkamanggiluyon, ipadayag niya ngadto sa tanan ang gugma sa Amahan, alang sa Anak, diha sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo. Nga ang tanang Kristuhanon, maghiusa, aron ang ilang kahiusahan, mupadayag sa hingpit nga katilingban sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo. Nga ang atong nasudnong pangagamahanan, mupakitag pagtagad sa tanang lungsuranon, ilabi na sa minorya nga lahig kultura. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo. Nga pinaagi sa ilang pag-atiman sa usag-usa, ang atong Kristuhanong katilingban, mamahimong makitang ilhanan sa gugma, sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong tsufilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo. Nga ang mga nangamatay, makaambit na ni anang walay katapusang pag-inambitay sa gugma, tali sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo. Ginoo. Alang sa mga gagmayng Kristuhanong katilingban sa tibuok nasod, nga magpadayon sila sa pagtubo, sa paghangop sa mga hagit sa pagpahigayon, ug kahiusahan sa mga katilingban, subay sa mga mithi sa Santissima Trinidad, ug pagtuman sa ilang misyon, ug pagbag-o sa simbahan, pinaagi sa pakigduyog, ug pagkigsiltihanay. Magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo. Alang sa dugang misyon sa pagkapari ug pagkareliyoso ning dapita sa diocese sa Talibon, magampo kita sa Ginoo. Hiusaha kami, Ginoo. Amahan namo, tabangi kami, aron padayon kaming mamati sa imong mga pulong, bisan malisud alang kanamo ang pagsabot niini, udili ba sukwahi kini sa unsay among gipaabot. Himua kaming mahiusa sa imong balaang pulong, nga nagpuyo uban kanimo sa Espiritu Santo, karon ug hangtod sa kahangturan. Palihog mang lingkod.
Dagon ikaw ginong Dios sa tibuok kalibutan kay gikan sa imong kamanggihatagon. Nadawat na mo kini ang maghihalad kanimo ang panubino nga abot sa yuta. O ginamahat sa kabut sa tao, imo kinikalan sa kinabuhi ilim nun nga Espiritu hanon, alang ka na mo. Palihog, palihog manindog. Mga igsoon, magambo kita ron ang atong sakripisyo. Dawato nunta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawato nunta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Santo sa Ginoong Dios namo, pinagi sa pagsangpit sa imong ngalan, kining mga hatag sa among pag-alagad, o pinagi niini himuwa kami nga tunhay gayud nga gasa alang kanimo. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo maana kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunay ang magagahom sa tanan angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay ikaw uban sa imong anak ug sa Espiritu Santo may usa ka Dios usa ka Ginoo dili sa usa ka persona kundili sa Trinidad sa usa ka kinaiya. Kay ang gituuhan gud namo mahitungod sa imong himaya nga gipahayag nimo mausab ang gituuhan namo mahitungod sa imong anak ug sa walay kalainan mahitungod sa Espiritu Santo aron sa pagpahayag namo sa matuod ug walay kidutubang pagka-Dios simbahon namo ang tulo ka nagkalain-laing persona ug ang usa sa iyang kinaiya ug ang kasama sa ilang kahalangdon. Kini ang gipadayeg sa mga anghel ug mga arkanghel ingon man sa mga kerubin ug mga serapin nga sa walay hunong nagatuaw matag adlaw sa usa ka tingog sa pag-ingon. Sa kagahuman puno ang langit ug yuta sa imong maya sana kusana sa kagahuman nagaanhi sa Ginoo Hosanna sa itaasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang mga espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo. Lawas ug dugo ni Jesu Kristo among Ginoo sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan mipasalamat kanimo mipika sumihatag niini ngadto sa iyang mga tinunan ug miingon dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Pasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini nga sa iyang mga tinunan ug miingon.
dawata kini upanginom ka mo nga tanan gikan ini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagoog tunhay nga kasabutan ang dugo nga giula alang kaninyo galang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo buhata kini aron sa paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandum sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Jesucristo, naghalad kami kanimo amahan ining pan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan nga muatubang ug mualagad kanimo. Himuha nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuha nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among papa, ni Patrick Daniel ang among obispo ug sa tanan nga mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, ilabi na sila ang among gihandum karon ug among gihalaran usab nining Santos nga misa. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhi nga tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nga na kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Mag-ampo kita karon nga sa atong amahan atong gamiton ang mga pulo nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon aron dinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kalunay sa salaw, mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo, among manunubos. Imo man ang giarian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangtura. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostolas, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaaka ninyo. Ipakita ta ang atong pag-inig suunay. Kinimaw ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Ang tagsa-tagsa nato karon bulahan, gidapit kita ni Kristo sa iyang bangkete. Ginoo dili ako angay nga mukalawat, kanimo pan ko ni pamulong mo lamang mamaayo ako. Punta namo sa lawas ug kalagi ng Dios namo ang pagdawat ining sakramento ug ang pag-ila sa Santisima Trinidad ug sa ulusahong kahiusa sa tagsa-tagsa ka persona. Kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
pag-anpo nga to kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, San Miguel Arcangel labani kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa kadautan ug mga paglingles sa yawa. Ang Dios magbadlong ta kaniya. Kami nang amuyo nga mapaubsanon ug ikaw o prinsipe sa kasundaluhan sa langit. Pinagi sa langit ng gahom sa Dios, magbanlot sa impyerno kang Satanas, ug sa mga dautang espiritu nga naglibot-libot ng kalibutan, nagtinguha sa kaparutan sa makalag sa katauhan. Amen. San Miguel Arcangel, panalipdi kami. Beck Sunday Prayer. O Ginoo among Amahan, tuboran sa tanang kaayo. Salamat sa imong gasa sa pagbag-o nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa mga gagmayng Kristohanong katilingban. Isip dapit ug hagit aron kapuy-an namo nga makahulaganon ang among pagtuo. Nangamuyo kami kanimo nga taliwala sa nakidaiyang hagit nga among giatubang. Masinati unta namo ang kalayo sa bagong kalipay, diha sa pagbag-o sa among banay, katilingban ug among parukya. Hatagi kami sa kadasig sa pag-usab sa among mga gagmayng Kristohanong katilingban. Ngadto sa mga matuod nga gagmayng tawhanong katilingban ug sa kusog sa pagpaningkamot, taliwala sa mga babag sa among mga buhat sa pagpangalagad. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoo Hesukristo, imong anak nga nagapuyo ug nagahari. Uban kanimo sa Espiritu Santo, usa ka Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog maglingkod alang sa mga pahibalo. Pahibalo gikan sa buhatan sa Padre Cura. Karong adlawa Domingo pitsa 4 ning bulan sa Hunyo, adunay meeting ang tanang PFT bago og daan karong alas 2 sa palis ani sa atong simbahan. Ang atong hisgutan mahitungod sa sobre nga gipanghatag alang sa Beck Sunday nga karong Domingo ha sa Ulugon. Ang mga sobre palihog ibalik sa sunod Domingo. Ang mga sobre ato na napadala og nahisgutan na usab ang Beck Day sa diocese karong umaabot nga Hunyo 24 adto sa Buena Vista, Bohol. Naay mga sobre nga dili matunong, sobre sa Alay Kapwa nahatag sa apostoles og na-offer sa misa, sobre sa birthday offering, nahatag sa lain nga rason. Salamat nga to ni Mr. and Mrs. Nelson and Marie Caro Chavo and family sa ilang pag-donate o wireless connection para sa TV sets. Karong Hunyo, 10 og 11 adlaw Sabado og Domingo, adunay bi-monthly meeting ang formators meeting sa diocesan PYM ani sa Hagna. Pagahimoon kini sa CMM ang mga tagbalay nga puy-an ani mga batan-on of foster parents palihog i-welcome ninyo ang mga batan-on nga magpuyo sa inyong tagsa-tagsa ka mga panimalay. Ang meeting sa PPC karong umaabot Hunyo 11 ikaduhang Domingo sa bulan sa may alas 2 sa palis. Mao kini ang mga sobre sulod sa sobre birthday offering gikan sa April 9, 2023 hangtod sa Hunyo 3, 2023, mikabat og 137,734 pesos. Ang mga apostolis nakalimpyo og 210,430 pesos. Ang alay kapwa mikabat og 41,790 pesos. Ang birthday offering og mga sa mga apostoles padulong sa projects sa parokya. Daghang salamat pag-amping kamo kanunay Father G. Pabilin sa paglingkod, kagahapon may ani si Father Tereso Lumakang Jr. ang atong liturgy sa diocese aron paghatag og orientation sa atong mga lay ministers bag-o og daan nga mga lay ministers. Karon usab human sa Santos nga misa, muhatag og pasalamat ang usa sa atong mga seminarista nga si Seminarian Crisal Cortez tungod kay muhawa na sila dinhi sa Hagna, mo padayon na sila sa ilang panaw isip mga seminarista ug magpasalamat sila daan sa ilang paglakaw dinhi sa Hagna. Ug atong hatagan og masipang pakpak si Crisal ug ang iyang kauban. Atos ang paminahon ka diyot.
Padre, mga kaigsuunan ko diyan ni Kristo, mayong buntag ug bulahang Domingo kadinyong tanan. Sanglit, natapos naman ang among Summer Apostolate Program. Tuguti kami sa pag-apambit sa among pagpasalamat diha kaninyo. Una, nagpasalamat kami sa labang makagahom sa tanan kay iya kaming gihatagan og oportunidad na makasinati nining exposure busa amo kining dalon sa tibuok lakwat namo padulong sa pagkapari. Ikaduha, sa inyong kora paroko, Father Jesus, Frederick Camacho, ug sa iyang mga kaubang mga pari na sila Father Vincent Franco ug Father Gilbert Sinya, mga padre kami, nagtuguti kami sa pagtunol kanimo sa mong mapasalamatong pagbati, dili lang kay tungod sa imong mainitong pagdawat kanamo, pagpasaka, pag-amuma ug pag-umol kanamo, apan ilabi na usab sa imong labing kamaayo. Manalangin unta kanimo kanunay ang Ginoo pagbalik. Ug ikatulo, kaninyo tanang mga parokyano sa San Miguel Arcangel Hagna Bohol, daghan kayong salamat sa inyong mainitong pagdawat sa pagpaambit sa inyong mga pahiyom ug labaw sa tanan sa inyong walay puas nga pagsuporta ug paghigugma dinhi kanamo. Sa akong pagtapos niini, tuguti ako pagbalik sa pagbilin kaninyo og kutlo gikan ni Mother Teresa nga nagasaysay. Spread love everywhere. Let no one come to you without leaving them happier. Na kung sa ato pa, ayaw itugot ang tanang muduol kanimo, imong biyaan nga dili magmalipayon, busa ipakailap ang gugma. Daghan kayong salamat ug mayong buntag. Atong tagag pa si pangpakpak si Crisald. Ato sa patindugon ng iyang kauban, si Seminarian Art Gerald Recones. Silang duha mo yung nasa Henry sa Hagna. Basin ang balik ani nila, mga pari ani sila. Murawag si Reverend Ayong ba? Hapit na mapari, gamay na lang yud kuwang, madungagan ang Hagna o gusto ka pari. Daghang salamat, Ayong, sa imong paghalad, sa imong kaugalingon, alang sa katauhan sa Dios sa Hagna. Ikaduha, mga igsuon kuda ni Kristo, ug mapuhon sa buntag na imuabot nga 50 katao nga bumubisita sa Hagna gikan sa diocese sa Butuan. Miingon ang ilang kauban nga si Monsignor Ruelasco nga wapit yung kuno sila sa Hagna kay ani sila mamahaw. Uy, ani di sila mamahaw. Mauna nga, pura-pura na sila sa taga Surigao. Ang taga Surigao si Tinta Kabuok, ang taga Butuan 50 ra, mas daghan tong taga Surigao di ay. Mauna nga, kami ug ang Finance Council nagkontak na daan og kiterer nga mo imo cater. Muna nga, og panalitan na amgali mo ihatag, mas maayo tingali nga istoryahon niyang Finance Council og tingali, mas maayo tingali nga i-cash na lang ninyo kay aron nga ibayan na lang nato sa atong kiterer. Mas maayo mo na nagkontak mi og kiterer, takoy, tiaw ba po nga, 50 ba yan ang kataon ng pakanon niya, wagon mi kahibaw o pila nakabuok silang pakanon o kinsa yung mga, sa yung mga dagway ng mga tauhana, mga taga Butuan City ko na sila, mga membro sa Parish Pastoral Council sa Cathedral, mauna nga nagkuha gid mi og kiterer nga maoy mo tabang namo sa among pag-andam sa ilang pagkaon karong umaabot nga ug mapuhon sa uma sa buntag. Mauna nga gabi man ta toy ilang gusto unya kay nausab man og buntag. Buntag naman kuno miingon si Monsignor Ruelasco ang ilang kura paroko sa Cathedral. Mauna nga, katong una, gikan sa Surigao, ang nanawag nako ang obispo yun, si Monsignor Yet Kabahog, katong niapil din niyong misa. Pero kanang kagahapon, ausang adlaw, nanawag nako si Monsignor Ruelasco, ang kura paroko sa Cathedral sa Butuan, ug miingon siya nga, nako ni panalangin ni Bishop Ming Almedilla, ang atong kaugalingon nga taga-Talibon nga obispo sa Butuan, nga ani sila din sa Hagna. Muna nga taga-Hagna, pagbantay lang yun mo tungod kay tungod sa atong pantalan, daghan kayong mga taga-Mindanao nga muagi yun din hi. Muna nga hinaot unta nga ato silang tagaan sa maayong nga panglantaw nga kita usab mga bulanon o mga ang mga bulanon mudawat gayud kanila. Amen! Palihog manindog kitang tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo.
ug manalangin kanino ang Dios nga makagagahom sa tanan ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadaang kalinaw gugma ni Kristo.